pa? Kang Marjon? O Jun, kwarta hoy. Ako pingguli mo. Mula ikaw kay kwarta. Ah, wow, tawas. Wala lagi ako. Alam mo Marjon. Ano sa John? Kami sa subak si Aji. Aji. So dito. Welcome to my Sabar lah, kita lah. vlog. Welcome. Aneh kesaja, bye. Atas ayam dirun. Jadi saya udah wah, sandi tiba. Gopo kicu. Ang cellphone, makasa. Tala ko yung tagsalog. Goodbye cellphone. Oh. Hold na, hold. Aja kay dire. Ayun, salom. Ale, dari salom, dari.
Daragan. Uy! Share na kayo dari ba? Video apa ni? Ada Marami ko. Isa na, Jess. Perfect. Subscribe sa akong channel. Okay kayo. Oo, labot ani oy. Kasi ito eh. Tugnaw na ako. Bilang ni magulang tugnaw ba kay? Kada kay lawas yung bugnaw. Isa pa. Ekloy na. Angel! Dito mo ko! Hindi matong ka dyan. Pre, balsanay. Wala, balsa na yoy. Tubig na ba ni? Uy, labot sa ka man. Nawala. Gay, wala pa po. Nawala na sa loob! Nawala. Tiagi na dito. Nawala. Naakaroon doon. Nawala. Na, padulong na di oy. Lamay ko. Uy, atak pala ko si Chloe. Gise na. Gise. Dive ka nun. So. Madakpanan ang mga buwang. Na, langoy. So, ato sundo na yung gadakpanan.